Bagumbayan Maria, Present, ma'am. Dalugdog Claire, Present, ma'am. Lapyang Biti, Absent, ma'am. Dudong Pawix Jr., Present! Lucio Tanan. Present, ma'am! Karon mga bata sa atuang Filipino subject, manayaw ta o pasayawat kuday. Sige, ma'am. Excited, ma'am. Pero saan man na pagsayaw, ma'am? Gani, ma'am. Si Tubluan, mantaan ng ma'am. Ipadaplin sa ninyo ang lamisa unya, pagbilin mo duha ka bangko kay atong gamiton kay magpares-pares man mo babae ug lalaki. Si Okay, ma'am! ma'am. Ma'am, Sige na. akong i-partner ma'am kay si Maria kay si Aw kayo ma'am. Pwede ka kayo. Dali na. Pasayawak kuday. Mga babae, sayaw lang sa uban. Kasi kung mabanday ma'am. Pasayawak kuday. Sayaw lang sa upan. Sa sunod ma'am. Sunod, ikaw may gusto ko. Babae, nganong ako nga ana may uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Sa sunod ma'am. Sunod, magsayaw lang jud taday. Babae, dila jud ko kay wa ako'y gusto. Lalaki, irog-irog. Babae, unsay irog? Irog-irog nga rigyutay. Sayon maliana ma'am. Magsayaw lang gud taday. Ilagi ko kay wa ako'y gusto. Irog-irog. Unsay irog? Sibog-sibog nga rigjutay. Pahaluka kuday. Halok lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Kahalok yung taro na ni Lucio. Ano? Pahalok ka kuday. Halok lang sa uban. Ikaw Ikaw may may gusto gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. A few moments later. Okay, nakuha ninyo ang stepping mga bata? Yes, ma'am. Kuha na nako. Ambot lang si Maria, ma'am. Huwag nakuha ba niya? Ako pa, nakuha po na ako, ma'am. Mayo, mayo. Ma'am, diri. wag naglibog pa ko gamay, ma'am. Di man eh, pwede mong ulihin niya, Lucio. Sige, kay nakuha naman ninyo ang stepping Maria o Dudong Pawix. Sayawan ninyo aron nakita ni Lucio o ni Claire. Okay, ma'am. Lucio, tanawa, aron. Mamimores Lawan ka mo. ninyo, ah. Talungan po dito, Pawix. Pasayawa kuday. Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Manayaw gud taday. Di lagi ko kay wa ko'y gusto. Irog-irog. Unsay irog? Sibog-sabog nga rigjutay. Haluka kuday. Halok lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Kanindot ni mo sayaw day. Mura kag hanlumo kay day. Nimo, wala lagi ko'y gusto. Kay kanang imong sinayawan kinaraan. Palakpakan nato si Dudong Pawix ug Maria. Unya, nakuha ninyo Lucio Claire ang stepping? Yes, ma'am! Nakuha na! Sige, praktisin na ninyo mayo ha, kay perform na ninyo karong Bernes. Yes, ma'am! Sige mga bata, ibalik na ninyo og arrange ang bangko ug lamisa.